Dari biyahe na po padung Samal. Na ako dinhi karon, papusid ko sa amuang isa ka branch sa gitawag og Samal aron na magbuhat na pod sa ato ang gitawag og trabaho niya. At least sa karon nga tawagan nga sitwasyon ang mahitabo, bisag kuanta, bisag trabaho ta sa o nag-perform ta sa ato ang gitawag og trabaho, himo gihapon ta sa ato ang buluhaton isip usa ka tigpahibalo ato ang pagpasabot mahitungod sa pagtuon natong Katolika. So kadali lang ha. So mao ning tawag ining Samal. Bisita ko sa amo ang gitawag og branch kay magbuhat ta sa ato ang buluhaton, kay dili man ta puro buko-buko na amantay gitawag og tiyan. So mo nang mo trabaho ta adlaw karon nga tawag ining Domingo. Bisita lang ko sa amo ang tawag ining branch. So mo ni ang linya, no, linya sa mga sakyanan nga pauli og tawag ining Davao. So nya taon-taon di po ko magdugay, mabalik man ko. So mao nang kuan na ning gi-record niya. Gusto na ko pakita akong tamo sa mo ang branch Panadero Samal branch, Samal branch 1 amo. Katong mga taga Samal, pwede mo madto kung tawag anang panagitan o gusto mo makaon og mga lamian nga mga tinapay, pwede mo madto sa Panadero Bake Shop Babak branch, Samal branch. I think nagkuha na sila karon tingkang nagkaroon sa Piña Plata, ko'y tawag anang branch dito. So muna nga tawag ining to ang himuon samtang nagbuhat ta sa to ang trabaho, mo gihapon ta sa to ang misyon. Silbi nahulog ba nga balance. Ang motor ko naglisod mag yung kuan kay gigulitan na ko ang cellphone. Okay, so ayaw biya magkalimutan sa pag-like, share, follow sa to ang Facebook page, The Lay Catholic Apologist International, ug sa to ang mga YouTube channels. Duha nga to ang official channels, ang Lay Catholic Apologist International official ug ang kuan ang RJ Seno the second TV. So mo na nga to ang kuan. Hinihingi lang ko padagan kay nagunit nang ko tawagan ng cellphone. Gusto na ko nga makita ninyo ang amuang branch. Every Sunday jud ko na diri, except lang siguro kung nay mga panahon na kinahanglan na dili na ko siya tawag in ambulance. Okay, ako sang ikuan ako sang ay nala siguro idiretso na lang ako para at least makita ninyo. So from Babak tawag ining port, katong ferry port nato, sakay ta og tawag anong ferry. So tawala ta, lampas lang na gamay sa tawag ining round ball. So ang mahitabo to diretso na sa muang tawag ining branch Panadero Bake Shop branch. So katong gusto nga na magkuan mag-franchise, gusto nga mag-franchise sa maong tawag anang bake shop, pwede ko ninyo kontakon para makuan ta mo, matawag ining ma-link ta mo sa kuang mga boss. Okay, advertisement ta sa ani ha. Kayo niya kapag tatawagin niyo ang tawag ining pamatana ilabi na tong question ni Mama Imelda Lusada. Shout out sa imo ha ma'am, o sa imo ang gitawag og pamilya. Okay, kung pwede, kung mag-comment mo, ihatag din niyo ang inyong exact na lugar, exact na tawag ining city, kay para at least na ato ang matimbaya sa ato ang tawag ining program. Okay, so manani ang pinatamabot. So dito sa unahan, di ba? Saan ba to?
Uy, ilampas man ko. Pero sa unahan no, pagtuo mo ko sa kaduha ka branch nga madto nara dito sa isa. Ka branch. Okay, balik. Okay, nara sa Imliwilier. Tara. Okay. Okay, so this is our Panadero Bake Shop Samal branch na mo babak. Okay. So na mga init na donut. Mga init na tinapay. So ako kasing i-post na kay musulod sa ako. So kung mapalit ko tinapay, anhila mo diri. Ha? Nindot kayo ng mga cakes, ng mga init nga tinapay ug ang ato ang donut. So proceed na po ko karon sa Samal 2. Babak gihapon ni tawag ana nga branch namo sa Panadero Bake Shop. Okay. So naa po sa sentro babak karon. Nag-adto. So shout out sa tanang mga viewers nato sa babak. Pwede ko ninyo kontakon kung tawagan ng every Sunday o gusto mong makinghimamat, pwede kayo. So wala gamay nalay tawagan ng kulang or gamay lay tawagan ng kalayon. Makita na nato ang Panadero Samal branch 2. Okay, so daghang tao. Tara. Okay. Okay, so money ang Samal branch 2. Okay. Indot kayo. Ako sa i-post ka dali ha. Okay. Pwede, excuse ako ma. Nag-record ka mama. Okay, so mo ni ato ang kuan na Samal branch 2. So nindot, hinlo kayo. Ha? So init kayo nga to ang mga tinapay diri. Unsay mga init ato karon ma'am? Natay donut available sir, bagong loto, cheesy salpot, inside nada. Okay. Carpet mo na, bagong loto. Parag tawagan ng kusog-kusog nga to ang kuan diri ma'am no? Ang donut, Kusog din siya no? cheesy sal. Tisdisal. Ang sa Pikas pod kusog dito ang kuan. Chocolanay. Chocolate. Andri pod. Ang diri donut, cheesy sal. Ayun. Wala na. Okay, wala hurot-hurot na gyud oh. Ayun ang urot. So katong gusto pod makuha og equipment sa mo ni atong ginagamit, nga pwede po ninyo i-contact ang Premium Kitchen Equipment or ako pwede ko ninyo i-contact. Okay. Okay. So hinahin ako, salamat kayo. Mo ni atong mga gwapa nga mga kuan. Di makita lang kagwapa kay nagamask. Ma'am. Salamat kayo ma'am, balik-balik sa inyo. Na, tay donut din niya, Okay, so after din sa branch 1, branch 2, muuli na ta. Pero kung naatong tawagan ng suki nako nga nagabaligya og butong, inom ta og kaning coconut water, fresh coconut water. Okay, ato nang gisagol lang ingon ani kay para dili lang ingon nga tawagan ang puro ra ko sana discussion para at least makita po ninyo ang beauty. Kay pohon katong mga viewers na to from Luzon and Visayas or even sa tawagan ng Mindanao, kung mag-anhi mo og Davao City, dali ra ninyo matultulan og matud-an ang Samal Island o Garden City of Samal. Na din ang mga magsilbi main attractions in terms of tawag ini mga resorts.
Pero mo lagi kinahanglan og pabukudaan kay naman kay kon karon sa protocol in terms of tawag ining health. So niagi na ko sa branch. Okay. So karon ato dito sa gusto mo kuan, sa gusto mo tawag anang franchise sa Panadero Bake Shop, pwede ko ninyo tawag anang i-contact. At the same time, atong mga baking equipments, kadto nga for example kanang mga stante, mga proofer, pwede ko din i-contact para ma-link ta mo dito sa tawag ining tag-iya mismo. So unya taud-taud at ako tong tubagon tong pangutana ni Ma'am Imelda Lusada. So pauli na ko karon. Sunod magbutan ako diri og kaning sangitanan sa kuan cellphone. Kay ni mo na. Kay gudan ni. Okay, so mo ni ang dagway sa baba sa Saman every Sunday magsimba ka kanina dili sa gali kay matamo buhat sa tuwang ginagmay nga mga buluhaton pagtubag sa tawag sa tuwang tawag anang misyon aning kalibutan sa misyon ang Dios at the same time nagantod na itong baon na ito ang itawag ng pamilya pinaagi sa pagtrabaho ng sakto paningkamot sa paghimo sa trabaho, magisubay sa pagtuon. Naman tayo mga kitawag ng mga kahuyan, pero dili na isapayan at pati ang kahuyan na ito ng kalipon sa kumaabot kung ato ang pamamanandungan kung nakikimuha sa pag-correct subay sa pagtuon ako ang kitawag Jordan. Okay? So, hapit ako maabot sa kitawag ng pagda. Sunday kung ilang ulan nag-hapit dito direct yung inom kong tubig sa tulog para mawala sa ilang diferensya sa kidney. Okay, dire na po skillet kay naman yung kuwan diri naman akong suki diri. Okay, pilang butong madam? Cheese ang baso, 25. 25, hala 25. Dirira, palihog lang ko. Kuan. Okay. So pag di lang magulan, mahapit ko dari. Pag ulan, wala gyud mo diri no? Hanagin namang basta tawagan lang mga nabuhi ta naginay kuan naginay panahon nga buhonong takadali kay palabyo na to panahon ba tsara so katong kaning samal gusto mo inom og fresh na butong ato ang i-vlog sir. Okay. Dili ko nagainom. Okay. Sa mga kita sa kudarikuan. Dili ko dapit. Muring buko na taman. Gani. Lami nga buko. Samka wala tani. Atong asawa ng kuan? Jan. Jan. Basin. Ano mga kuan, masubidor ba ni? Ay namay ko, namay uyab jan do. Ay, napabuntisan daw niya. Ha? Pabuntisan daw. Bawa na pagbunt ni mga marites. Marites. Ni mga marites pag api na lang taga. Sulti magkabuang. Jan.
Si Janjan kay na kuan man. Kana rin sa kinano yaman sino? Sa asawa. Sa babae no. Ingnan siya, mugamit ka sa kyanan 20 man, pero kailangan mo 500 ang adlaw. Pag mugamit ka, dili na ka pareha sa una, nga mugamit na ka nga iyahay na kagamit. Okay. Tao, talbutong. Ah, grabe, alagang kuya oh. Alagang kuya ba? Grabe. Lamo na sa Facebook ba? Kuan ko sin tapos. Ano po kuan man yan? Nagkaramutang mo ka? Nadabaw ka sir? Yes, sir. Apa ikan? Ika ko sa tawagan ng babak niya ro, naan? Kana sa may panadero? Sabi nung Nal- bigo ka. Ah? Isa. Sabi nung Dili. bigo ka. Turo-turo. Dito layo sir, wapor to mga likod ba dito likod. Napoy, Kay cemented ro naman dito. ambot og kinala pa ba sila QR code karon? Magkinala pa ba ka magpabook og QR kung tawagan ng magkuan ka or Dawat wala na no? Murag kuan mo Dawat kay. ako kay ang problema lang yung karon. Kaya kami aming card. Ako sa inyo, dili man mo QR basta magtutur mo. Magani lagi. Wala man ay QR, wala. QR mo gapon gapon gapon. QR gyapon kagap sa sakinan? Man wala na may QR. Dili sa kanang magbaktasan ka ba? Ay, Amo, oh? baktas. Sa QR pa man mo nga, mo gamig mo dito may QR. Ang gani. Sa mo ko sir, mo may order. Pero pag ano nimo wala na QR, pasulod lang ba? Ay, pasunod Pero na. maskinan ka murag wala. Kanang mo Sa ko wala man sa ko. Wala man. o kanang mo baktas lang. Siguro ang uban ba yan no, pag naka-encode na gani mo kay kanang QR, may balaan na nila. Na kini sige balik-balik din na. Right, pagto ano eh. Ito sa orang punya QR code dalam buku suku. Salamat madam ha. Salamat sir. Salamat. Okay. So, ano yung sitwasyon? Problema, kaya wala ko ito nakuha nga kung gisda. Pero sige lang. Hindi naman ito mabalik. Nahulog na 70 nga akong gibayad. So ako ada lang tong tubagon ang tawag ining pangutana ni Ma'am Imelda Lusada. Ano ila? Gano'n na sana ko ni. Okay. Okay, kadili lang yun kayo. Pwede naman ko tawag ining maghubog helmet din eh. Okay. Okay, pila gihapon ta. Pero tinginita. So okay. Okay. Ano yung sitwasyon karon? Okay. Okay, so anak ko din sa sulod sa gitawag og barge. Sorry. Excuse. So naanak ko din sa tawagin sa may barge. So ato tong tubagon tong pangutana ni Ma'am siya ni Imelda. So ang iyahang tawagin question is sa kalainan sa bunyag o sa kalainan sa kaluwasan sa bunyag o sa bunyag o sa gitawag og simbahan. So in general point of view, makita nato nga ang kaluwasan nga to ang madawat kung nakadawat ta sa bunyag kung mosulod sa simbahan maura. Nga naman tungod kay dili nimo pwede o dili na to pwede bulagon ang maong gitawag og
simbahan ug ang kining gitawag og bunyag ano man kay usa sa mga requirements nga makasulod ka ni ining maong gitawag og simbahan kinahanglan makabunyagan. So dili pwede nga i-separate nato ang tawag ining baptism and tawag ining membership sa simbahang Katolika. Kay ang bunyag mao man ang pultahan sa gitawag og pagsulod sa Santa Iglesia Katolika. Manang ningon sa San Pablo, Galatians chapter 3 verse 27, kay nakadawat kita o nabunyagan kita mo na nahiusa kita kang Kristo o pinaagi niini nahimo kitang sakop sa mistikong lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. So diha sa gitawag og bunyag ang grasya nga gitawag og nawala nga nahitabo sa dihang nakasala ta pinagi sa atong unang ginikanan or katong sa mga dagko na pinagi sila nga sala nga nakuha gikan sa atong unang ginikanan o kinang personal nga sala wag tangon kini panahon sa bunyag, then after ana makasulod sila or mamahimo silang sakop sa mistikong lawas sa ato ang Ginoong Jesucristo. So mao na nga dili pwede nga pumingong ka nga naa ka sa sulod sa simbahan maluwas ka, dili pwede nga tawagan na moingong ka nga luwas na ka tungod kay nagpasakop ka unyawa kay bunyag. So ang kaluwasan nga ato ang gitawag og madawat mao nga sa umaabot nakig-uban kita kang Kristo pinaagi sa pagdawat sa mga grasya nga diin nga iyang gibilin din sa iyang simbahan nga mao nang gitawag og mga sakramento. So usa na ni ana mao ang sakramento sa gitawag og bunyag or gitawag og bautismo. So in general point of view walay kalainan, mamahimong usa nga naman kay ang tumong og tinguha mao man ang pagluwas sa gitawag og kalag. So kung mabunyagan ka, may sakop ka kang Kristo, may sakop ka niini mong simbahan nga diin pinaagi niini makatagamtam kita or makadawat kita sa kaluwasan nga gisaad sa ato ang Ginoong Jesucristo. So kato lang niya sa sunod kung naa may tawag ini mga questions ayo ka mapagpanuko sa pag post niya. At the same time sa ato ang gitawag og YouTube channel ayo ka makalimot sa pag-subscribe, pag-click ninyo sa bell button nga all para every now and then nga mag-post og tawag ninyo mga videos dali ra mo makamonitor. Og sa ato ang YouTube channel The Lay Catholic Approach International Official, kung na may makita o tawag anang mo-appear sa inyong pagtanaw sa video nato na gani mga ads, basin pwede kang kahangyo nga pwede dili ninyo i-skip kaya pinagi niini makatabang na mo sa ato ang gitawag og programa. So ayaw po mong kalimot sa pag-subscribe sa ato ang RJ Seno the Second TV. Bali duha ang ato ang kuan, duha ang ato ang tawag ini channel nga ato ang ginagamit sa paghimo niining maong gitawag og pagpasabot na hitungod sa pagtuo. Sa ato ang Facebook page, The Lay Catholic Apologist International page nato. Ayaw po mong kalimot sa pag-subscribe po do, pag-follow og like po the usab. So kato lang og salamat. Pohon i-post lang ninyo inyong mga questions para mahatagan na po og tawag ang igong pagtubag. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.